Ayun, libang ko pa. Taray. Ano kay interview ni mo na ko interview. Kung sa man di ka diribo na libang ko. Wait sa. Kadyo to jud kay ni. Hello mga kababayan, iya sa takaron sa sitio Pampanga, Barangay Kibot. Dungugan nga na ay usa ka aswang nga kawatan og ato siyang atuon kung tinud bagyo ning aswanga o kanang mangita pa jud tagnay karon atong interview og ay mga kababayan, nakoy nakita nga nagpayong sa libon ato ni siyang i-interview. Na, tara. Og ni tarong kababayan kanang sa ni mo na siya ako nakita ang kababayan nga nagpayong og ato siyang interview. Hoy, kasama pa na payong nga. Ayun, libang ko pa. Taray. Ano kay interview ni mo na ko interview. Kung sa man di ka diribo na libang ko. Wait sa. Kadyo to jud kay ni. Mga kababayan ko siyang interviewon. Sir, Saan ba ni mo eh? tinod ba ning nay aswang diri nga mangawat? Ha? Ano mangawat? Oh. Katsukad nga na ako diri sir. Wow, ko kabantay ng naiaswang mangawat. Nya unsa man tong balita sa kuha dag nga na atoy mga bati kignaw nga aswang nga mangawat. Kisam dito aswang nga day. Aw, ikaw groto. Hey, nino ako nga igor ko ni report. Tarong na na boto na po nalibang ko diri. Nalibang. Hawa na kisamo kay sa camera. Ayaw ba? Kuha na ba? Kuha na. Ayaw. Ay sus ka ba init ka ayong pagtayong jud ka diha. Dali dayon. Makita akong kuha. Sige, biyahan natin ka diha. Salamat sa interview. Og dili taron mga kababayan, ato siyang interview nga waday aswang res. Kaway klaro ba ni mga tawhana ay? Awa na diya ba? Mao na bitaw ko. Pag-ana eh. Balik ron. Mga kababayan, sus kato akong interview kaniyang mga kababayan, sus may klaro oy, butang usakit tinudan eh. Wait sa mga kababayan. Nakoy nakita nga usa ka payag. Ato-atoon kay basig tinuod og yun ning akong interviewhan eh. Na. Ug niya tarong kababayan. Sir, kanang nang interview nimo sir ba? Gamay lang sir. Kanang datino di akong dunggan sir nga naari wakwak nga mangawat diri sa inyong baryo sir. Tinuod na dong, tinuod na. Kay kato akong igagaw dong, lakaw-lakaw sila dong. Uli sila alas 9. Oh, Pag uli nila dong, naabto ni wakwak ka sunod-sunod la, pirti isuga. hala, isuga Mura sir. nagmanglabok sila mugubog-bugod. Di patog man sa sanga sa kay Mito. Iya betong kirasyonan, pag orasyon na gidong tagak ang wakwak. Uy, apil gud ang sanga. Sir, di man ang maunang interview sir katulain sir. Katong di ay sorry gyud dong. Baka na sir. Katong ako igagaw na biktima ato dong. Ako igagaw gyud. Sir, Pagkawat sa pante lagi dong. Gilupat yun sa wakwak. Paglupat sa wakwak, wakadayong tagak ang wakwak. nga naman sir. Gibawan sa pante dong, kubog-ubog gud. Hala, kuya pantiya sir hasta wakwak lanag. Laanag lagi dong. Jawat ng wakwak. Grabe na pantiya sir. Pila ka tuig na wala banag ba? Hasta wakwak lanag sir. Hala, kuya wa. 5 years. 5 years? 5 years sila balaba. Pagkabahuwa to sir, o si kulo to sir. Pink, dark. Agay! Baho!